lonely is a man without God. Unsa may nakapalonely sa tao nga walay Dios, nganong nahimong lonely ang tao? Unsa may pinakalawom nga hinungdan, nganong ang tao nahimong lonely? Isaiah 59 verse number 2. Ang inyo hinuong kalapasan maoy nag-ulang kaninyo og sa inyong Dios. Ang inyong sala maoy hinungdan sa iyang pagpahilayo kaninyo aron dili siya makadungog kaninyo. Sa ato pa, ang sala maoy hinungdan nganong ang tao nahilayo sa Dios. So kung nahilayo sa Dios ang tao, wala na siya tinuod nga kalipay. Kay bugtong Dios lamang ang makahatag og tinuod nga katagbawan, kalipay ngadto sa tao. Ang sala mo'y hinungdan nganong ang tao nahimong dautan. Ang sala maoy hinungdan nganong ang tao wala nay kalipay.